So karon guys, magtangtang ta sa puso. Kaya to ilisag bago. So atong tangtangon ug una kini kay para dito sa loob sa bago. Kumana ka dito? Papay! Umayak sa bawon. Di makuha. Iya ka na ngayon man mo human ka. Sige sa kundi na. Mansa. Langasag ba kani? Ay, langas dala. Buwa nga. Siya sa bure. Di makuha. Dik sa wasin to. Ay, langas dala. Ila ka kuwang na ko. Inas Jake la. Ha? Wag 120 siguro la. Kamera ni palit itong panlo. Pam. Ay, malaki ka na. Hamil yun kayo. Mama na naman. Forever, yeah. Okay guys, so may tagdaan mo yung makatuna na ni Roso ko para di na mo magastog ba na auray ba. So pwede na sila mabuhat sa babay. Oh, mas laki kay medyo kusog. Kinalagi kusog. Pero ganahan mo kamoy mo tao, so kinahanglan watch my video and subscribe Dito sa my isinta. YouTube channel. Day! Kuwang limo. Sige, balik mo bako. Ha? Kuha na po daw. Mungkin po na kaagit mo kula balik po. Oh, sige, okay. So ato na tangtangon no kay natangtang naman tong upat ka gold. So tangtangon na to. Salamat lang. Complete eh. Okay. Ha? Oh, salamat lang. Nandiyan din. Hey, sabaw sa balay dahil. Okay? No? Ang gaskit mo mga asa-asa. Hindi na maibot mo dahil. May lisan tala na to niya. Kinahanglan mo po ito magpuon. So ato ni limpyuhan kay para Ah! Ang bata nalibang dito dahil. Wait, ilohila kuha nila ko sa gitaya gyud kay murag 10 years na ni ato sa limpyuhan. Loy kis lolo way tubig kaya itong giguba ng laba bilis lolo. Dato rin lilisan dali ra kini. So karon magbungkag ta sa bag-o. Kanay, imong pangmangkon, anak na itong nakutaw, no? Bubo. Kamuha nga na. Okay guys, so kani ato ni si isa loob kini nga rin sa loob ra to dito diri so kanilang atong tangtangon. Ha? Kini.
rin yung gas ito. O yung bumba ba? So tatango na itong bolt. Okay, para ihaklap na ito dito. So natangtang na nato no. So kini bag-o man kining rubber niya. So ato lang ipuli diri. Ito ipuli. So kani dili na ni magamit. So ato lang ipusan in case maguba maro pa ipuli. Okay guys, so mao ni bag-o no. So ato di ipuli kay ang daan mao man ni. So kanila ato ipuli kay bag-o man. So kani kay bag-o nindot gyud. Ubag ulo nun, bubun ko siya. Pero sakar mga ka. Okay, ato na itawad ang bag-o no. Wah! Ang basket. Ay, tagak pang gasket ato itawad di. Okay, so manano. So ato itawad ang mga bolt. Kinahanglan no des para di mo maglisod. I-timing gini ang lungag niya. Kay di i-timing pasensya na mo to ganina guys kay naputol kay na low space atong cellphone. So kani tumong gid sa lungag. Okay, para di mo malisod ipasod ba. Okay. Bisag kinsa pwede raman makamao ni basta dili lang jud itang taong subos diretso lang sa loob siya ba ipalit. Therefore guys, note din ako sa inyo kung magpalit mo bagong bomba, ilisi nag bagong pump. Kaya pump nga dala rubber wala sa fly katong kurag na ay lambo siya kabod ba itutuyok so nindot to siya ito siya gitaway og fly kay ko gasket na dala sus di mo kapunog to balde maguba so kini palit yung bag-o ilisig yung gasket na bag-o para di na mo magsigig tang-tang so mo na experience ako karon ibalik ko dito so gilisa no karon hugot na so ato sang giugtan ng bolt der sa taas panigurado lang na di siya mahungaw so karon daw datong testingan mang kuatag tubig para ikati para pa gamit na nato.
Okay guys, so ato nang katian og tubig. So para kati kanir det ang kaning gamay tang tangon dan siya. Ato sud nag tubig. Okay guys, atong testing ano, hinahinayo na to kay bago ba yung gasket ani, so hinahinayo na to. So ato ni up para moagas. Okay. What's up guys? Okay guys. So, kita niyo no, nanay tubig. So, muna gipasabot, successful atong pagtaod. So, ato lang ikuanan ni nga dili day maguba ang iyang pump. So ato lang i-remind ron diri atong mga kaigsunan nga ato lang sa hinayon og bomba kay bag-o pa kayong pump. So basin mapwersa na pud. So nakita niyo no, naniagas. Okay. Tulong, pwede palit bugbog ang bag o. Pwede rin dyan kamoy mo taod. So karon, bago pa man atong hinahinayon lang para dili magugba ang pump niya ba. So what's up guys? Ricky Nebay. So subscribe my YouTube channel and press the bell for more video. So nadyo may makatunan. So that's okay, upload video so about sa beach resort na mong gikaliguan gahapon. So lingaw kay mi. So ayaw kalimot og subscribe my YouTube channel ha. Dilarama Ricky TV. Okay. Salamat guys.